fourth runner-up is Philippines. Sa kapin 30 ka mga lalaki nga nagbitbit sa bandera sa ilang nasod aron maangkon ang titulo isip bagong Mr. Supranational 2025. Usa sa mga mi-standout ang representante sa Pilipinas kay nakuha ni Kenneth Kabungkal ang fourth runner-up sa Mr. Supranational 2025 nga gipahigayon sa Poland. Si Kenneth Kabungkal, taga Dumaguete City, Negros Oriental, nga napiling modala sa pangalan sa Pilipinas sa Mr. Supranational 2025. Sa nagkainit ng mga eksena sa Encantadia Chronicle Sangre, nasakop na ni Mitina ang Encantadia, human mampildi si Cassandra nga gidala sa papel ni Michelle D. Nisuway pagtaka si Perena nga gidala ni Glyza de Castro ug igo na lang sa pag-ingon si Imaw nga mas luwas ang lugar kung asa si Danaya. At ang anta, ang mas nagkanindot nga mga eksena sa Encantadia Chronicle Sangre, Lunes hangtod Biyernes, alas 8 sa gabi pagkahuman sa 24 oras. Week 1 pa lang, on fire na ang dance floor sa Kapuso Original Reality Dance Competition nga Stars on the Floor. Pasabog ang opening prod ug dili usab magpapildi sa paghataw sa Asia's multimedia star Alden Richards. Lakip na si Dance Authority Kapuso Primetime Queen Marian Rivera, Mama Pokwang ug Coach Jay. Atol sa dance-off, nangibabaw ang pitik ug grooves sa duo ni Thea ug JM. Busa at ang iyang Stars on the Floor karong Sabado alas 7:15 sa gabi sa GMA.